Hi guys, good morning. So today is December 1 guys, first day moro yung unang adlaw sa bulan sa December. Uy, pikot eh kung mataas in. So Christmas is real. So ang pintagas dala na jing kay musimba mig alas 7 din dugay ko kamata guys. Hala, Chucky hi Chok. Ha? So ang weather karon kay dili kayo okay. Black kaayo ang clouds. Gaulan day gabi guys. Padung mo simba guys, alas 7 ang simbahan. Duwi ko na kamata as in. Ay, napikot akong mata. Napikot akong mata guys. Oo man akong kauban sa simba guys. Si Bukalo-lo. Pikot akong mata. Simba ni guys, kuyog mo ni Papa ni Eugene. Kamera way simba si Mama o si Papa man na. Mama ko si. Dali naman na. Naman, daghan na. Wala. Na lagi. Gaulan guys, padong namin sa simbahan. So ulan-ulan talaga, rain or shiny. Guys, 6:39 guys, doon ko nakamata. Ano nga pa ya guys, Hi Jeng. Wala pa tanalit Jeng na. 6:39 pa. Bayag dugay ka mata na, pero wag po na late. O Arkangeles sa langit, sa mga grasya nga dawat o sa mayong panglawas. Pamisa sa mga... So mana nami og simba guys. Out nami. So thank you Lord God sa mga grasya. Nang manadyon mi og simba. Magluto kong chicken pasta. Ha? So hello guys, ako ani siyang kuan gagmayon, giipon ako ang sibuyas ug ang ahos ug kuan galing. Giipon ako ang sibuyas ug ahos. Margarine, and then shooters mo ni ang mga ingredients dahil magic sarap o kuan kanang sana oyster sauce o black pepper. Sana minta kong black pepper no wala nara akong black pepper. Nahumok na guys ang chicken breast, so kailangan himay-himayin ni siya guys, pero init-init pa man sa paboto na ko na mabugnaw-bugnaw. Himay-himay yun siya guys. Init man kaya ako sa ng kutsaraon. Grabe ka init. Dugkuan mga kuan ka ng dugmukon guys ba. Init man kaayo sa ng kutsaraon. Guys, nahimay na ako tanan guys. Nahimay na ako, so
mag-start na taong luto. Ito, mantika. So, galunod ko o sibuyas kung ahog dapat taganon. Chicken pastel guys. Chicken pastel. Chicken pastel. Naman nagluto. May chicken pastel ka siya dark. Bakti kayo ang kuan sa yote. Sa yote. Guys, mo ni ang purok sa kanang garden sa Purok Chico. So mga kog si kuwa guys, dagan kaayong bunga. Si kuwa dagan kaayong bunga guys, as in nasulod ko guys. Nakuha ang sa kuha ang napasulod sa sako. Manguha to ko na sa gawas. So, mananami og meeting sa Purok. So, naari na pod mi sa balay ni Papa. Daghan sa diri og si kuha guys, as in. Ding! Di ka, wala kipi na niya. To, tara na. Layo kayo. Oh, videohin kami. Iyot. Ano? Yehe, nakuha. Wala kipi na niya. Taka na. Namunga ay. Bunga ay. Wow. Duha na kabuok. So masarap. Where's the other? Ujeng! Ay, iti butak ayo. Maski butak ko. I'm very blind because it is night time. Supo. Here goes for the most beautiful Lola. Niyo siya. Dagana, uy. Isa, dagana, uy. Salupin! Tanawa guys, dagagay may nakuha. Salupin na! Dagana kayo, suwan niyang papa lagi. Guys, oh. Lagi na Sarah. Dagana si kuwa ni papa, uy. Grabe. And that's all for today. Thank you guys for watching.